Unom ka individual kung asa duwa ni ini mga aktibong pulis nga nakadestino sa Davao de Oro ang arestado sa Opol, Misamis Oriental. Human nga naharang sa checkpoint nga misulay og palusot o gituo ang mineral ores gikan sa Bukirong bahin sa lungsod. PRO 11 gikasubo ang panghitabo. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Arestado ug balhog karon sa prisuhan kining unom ka mga individual nga nadakpan sa checkpoint sa 1001st Maneuver Company RMFB 10 uban ang Opol PNP, 2nd PMFC ug uban pang units sa Barangay Limunda sa lungsod sa Opol sa Misamis Oriental. Misulay matod pa ang mga sospek pagpalusot o gituo ang mineral ores nga ilang gikuha sa Bukirong bahin sa Opol. Naharang sila sa gihimong checkpoint sa PNP sa lugar kung asa ilang gipahunong ang gisakyan sa mga sospek ug didto nakita nga aduna kini karga nga mga sinakong gituho ang mineral ores. Diyang gipangitaan og igong papeles, wala sila yung ikapakita. Ang maong L300 van nagsakay pod kini og unom ka buok ka mga pasahero, apil na ang driver ni ana. Diin sa pakigsusi sa ato ang kapulisan, gawas nga sa unom ka buok ka mga individual, duha ka buok ni ana ang miyembro sa PNP nga na-assign sa Police Regional Office 11. Ang duha ka mga aktibong pulis nga sakop sa PRO 11 ang nakadestino sa probinsya sa Davao de Oro. Samtang laing upat nga mga sibilyang sospek, mga residente sa Zamboanga del Sur, Davao de Oro o Bislig City sa Surigao del Sur. Gikumpiskasab sa otoridad ang 58 ka mga sako sa gituoang mineral ores nga nagkantidad og 290,000 pesos. Nakuha sab sa duha ka pulis ang duha ka mga Glock 17 Generation 4 nga pistola, lakip bala. Naka-strategically kaning deploy kining ato ang kapulisan sa 1001st Maneuver Company RMFB sa area din ha sa Limunda, considering na sa mga previously daghan na pud kitay mga na checkpoint. Wala pa'y pahayag ang mga sospek samtang bag-atubang sila o kasong paglapas sa RA 7942 o Philippine Mining Act of 1995. Samtang ang duha ka mga pulis mag-atubang sab o kasong administratibo. Nagpasabot ka na we have zero tolerance when it comes to sa among kauban sa hanay nga ka-involved sa illegal nga activities. Pasabot ni ana, we will not tolerate any member, any uniformed personnel nga mo involved sa mga illegal nga kalihukan. Samtang sa gipagawas nga pahayag sa Police Regional Office 11, ilang gikasubo o gikondena ang nahitabo sa duha nila ka personahe nga gituho ang nalambigit sa mong illegal nga binuhatan. Able ang ilang buhatan alang sa mga koordinasyon para sa paglihok sa kaso batok mga sospek. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.